wala kita gitunga, wala kita tunga diri sa to booking. Humana lang kong snack sa sig pinaabot niya. May batasan, wagin mo tubag or chat man lang nga cancel na lang ang booking, dili madayon. Ay nako, shout out sa mga client no nga wala magunahon ba sa mga rider. Book lang kay book nya og kansilon, di pagid mong chat pagid nga dili mo dayon. Abuton pagid nga ang rider na mo cancel. Gitay mahimuhan eh. Dilayo gini akong gidaganan. Pag abot na to sa pick up location, na di na mo tubag, di mo reply. Sa una lang ako man lang kong snack. So ayun, unta matagad sa admin no kaning mga client nga dili mo tubag, dili mo chat sa mga rider nga cancel day ang ilang booking. Yang rider nga nagdahaw min taon, magpaabot in taon sa client nga magawas nga iman-iman, dili day tungahon kay dili na lang day mudayon day cancel na lang ang booking. Ayun, unta matagad sa mga taga-admin no, inaani nga klase nga mga client ba. So maura na siya.